Dugay ba ka makapasaylo sa usa ka tawo? May buntag mo na ito pag-isgutan karon sa atong daily devotional. Welcome, dinhigapon sa Paglaom Online Ministry. Ako di ay si Pastor John in Cargues. Akong i-share ninyong verse din sa sinulat ni Apostle Paul sa Ephesians chapter 4 verse 26. Be angry and sin not. Do not let the sun go down on your wrath. Ang Ginoo magapanalangin sa iyahang mga pulong. Tanan-tanay emotion nga pwede tang masuko, pwede tang ma-disappoint, pwede tang malain sa usa ka tao. Pero abi nimo, isa sa pinaka-importante nga quality para mahimong malipayo na itong pagkinabuhi kanang dili ta magbaton og kasuko og pagdumot sa usa ka tao. You know what, isa sa mga reason nga nung dili malipayo na itong kinabuhi atong pagpuyo tod kay sensitive ta, dali ta mahiubos, dali ta masakitan, og ang worst pag yun, no, tawgo na ko ni worst kay dali ta mo baton og pagdumot og lalum nga kasuko sa usa ka tao. Well, wala man ni nagpasabot nga bawal na lang ta masuko, no, pero kanang magtipig bitaw tag kasuko sa atong kasing-kasing sa usa ka tao, dili na siya healthy na sa atong emotion og dili po na siya healthy sa atong Christian life. So ang result ana is atong ginahinay og torture atong kogulingon. Dili ta malipayon, dili ta malinawon, labi nag makita nato nga ang atong gikasukan. Maayo yung kahimtang, malipayon siya, niya nag-post pag siya sa Facebook, niya makitaan pag yun mo nga nagsuroy-suroy lang siya, malipayon lang siya, niya ikaw dito kay dili maayo yung kahimtang, di ba? So kung na kay attitude nga nagpabilin kag kasuko sa isa ka tao, walay laing tao ang imong gi-torture, dili ang imong gi-kasukan, kundili ang imuhang kaugalingon. Part sa ato ang natural healing kanang kamauta mo pasaylo sa usa ka tao, og part pod sa tong spiritual nga healing ingon ang Ginoo, learn to forgive others. Ingon ang verse nato nga pwede ka masuko pero ayaw pa og mai, pasabot na na bang ayaw pa dugaya sa imong kasing-kasing. Yun ang forgiveness mo, siya solusyon sa tanang away, tanang gera, tanang lalis, tanang conflicts, tanang divisions, ang forgiveness. Once ang tao dali lang ta makapasaylo, natay kinasingkasi nga pagpasaylo, layo man gyud ang gubot unta sa kinabuhi. Nawa man tay tension ang mga nasod tunasod. Pero usay lagi tungod sa pride sa tao, lisod ang pagpasaylo. Usbo nako, pride ang reason nga nung dugay ta makapasaylo. You know, ato ihatag sa Ginoo na tanan. It doesn't mean nga nakasala siya, ma-justify niya yung sala kung dili ta masuko. Ihatag na nato sa Ginoo tanan. Tuguti na lang siya mag-igo. Siya muhatag og action sa usa ka tao nga nakapasakit nimo, nakahimog dili maayo sa imong past. Ang Ginoo na ibahala niya. Ang part nimo is ang pag-forgive lang yun. Ang pag-forgive para matabangan nimo imong kagulingon, maka-move on, maka-move forward, makapangandoy, bagong pangandoy, and then tugutin ang Ginoo na ibahala sa usa ka tao nga nakapasakit nimo. Gusto na kong i-remind ay kano, nga ang pagdumot sa usa ka tao, usabi ni siya kasala po na tubangan sa Ginoo. So dinhinga part, wala takabantay, ato pang gina-torture atong kuglingon, ato pang ginapasakitan atong kuglingon, nakasala pag ita tubangan sa Dios. Muna siya ang danger sa hatred. O kung ang forgiveness mo'y pinakasolusyon sa tanang away, ang hatred mo'y pinaka-reason nga nung naay kagubot, nga nung dunay division, nga nung dunay conflict, o mahimo ni siyang worst pagyod sa imong kinabuhi, basin sa imong pamilya, kung dili natutudluan na itong kugulingon sa pagpasaylo. Wala natulog ang Ginoo sa imong kinabuhi, kay balo siya sa imong pinagdaanan karon. Itugyan niyang tanan o siyang bahala nini. Ang Ginoo magapanalangin kanimo, magampo ta. Ginoo, salamat sa reminder ni Nibuntaga. Unsa Lord ka precious ang among heart, among emotion, nga ampingan na mo ni Lord nga dili mapulyot sa hatred. Unta Ginoo, taganmin mo kinaiya nga kamaomi Lord mo pasaylo sa mga tao nga nakapasakit na mo. Unta Lord, hinihinay ni mo ayuhon Lord among emotion. Hinihinayan ni mo Lord pag-adjust ang among heart. Pasaylo ami Lord sa mga sala. Kung kami nagtipig magkasuko o pagdumot sa mong kasing-kasing. In Jesus' name, amen and amen.